us His only Son, Jesus Christ, our Savior. His Mga igsoon ko diha ni Kristo, maayong hapon kaninyong tanan. Ang Catholic Faith Defenders Incorporated, ubos sa ministry sa Bible Apostolate, sa atong Diocese of Dipolog, mudalit kaninyo ning lanog sa kamatuuran, diin pagatukion ang kamatuuran, ug butubag sa kalibog sa pagtulunan sa simbahan. Ang simbahang Katoliko nga tinukod ni Kristo alang sa kaluwasan. Sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Yan usab ang tulumanon nga giuluhan lanog sa kamaturan nga gipasiugdahan sa Catholic Faith Defenders sa Diocese of Dipolog, ubana sa mga ginsakpan niini nga mga Catholic Faith Defenders o Bible Apostolate. Okay. Atong pasiunang yukbo pagtahod sa atong amahan din sa estasyon, ang atong Station Manager Cheto Pilak, uban na gyud sa iyang tibuok staff din sa maong sibiyahanan. Of course, dilit na ito makalimtan ang atong pagyukbo pagtahod sa atong amahan sa atong diocese, no? Ang atong spiritual father diri sa atong dapit, ang atong obispo, Most Reverend Severo Kaermari, ubanas mga kaparian nga mialayon kaniya sa pagpangamahan dinhi sa atong dapit. Karon siguro na straight man ta, no? Na padayon ninyo og dungog ang tingog ning ubos ninyo igsuon, wa ninyo madungog ang naandan nga tingog tungod kay si Attorney Abbas atua karon sa Dakbayan sa Pagadian uban ni Brother Nicolay, no? Kay dunay gitambungan dito nga may kalambigitan sa atong pangalagad, no, sa pagtuo. Okay. Matod pa ni Brother Nicolay, no, nga atong ipahibalo karon nga ugma, no, Domingo gideklara, no, worldwide yun, no, tibuok kalibutan gideklara sa atong Santo Papa nga ugma usa ka Word of God Sunday, no, pulong sa Dios nga Domingo, no. Okay, so mao kana, no, nga ugma atong isinati, no, ang Word of God Sunday, no, pulong sa Dios gyud, tagaan gyud nato nagdakong importansya, no. Okay, so dili nato makalimtan usab ang pagpasalamat sa mga igsuo nato nga naghatag og kinabuhi niini kay binayran man ning tulumanon. Okay, ang Kasigaturgo Oilfield, no, sin, no, ug sa tanan nga siguro wa na ko mahibaw nga mi suporta niini nga programa, no. Daghang salamat kaninyo ug akong pagyukbo kaya ninyo nga mga tanan yung nagpaminaw ron, Catholic Faith Defenders, mga Katoliko, dili Katoliko, o sa tanan, no? Maayong pagpaminaw, akong pagyukbo kaninyo, o usab, no, sa mga dili Katoliko nga naminaw, no? Mga dili Katoliko nga naminaw, akong pagyukbo, pagtahod kaninyo. Okay. Now, sa miyaging Sabado, no? Wabag ko nasipiat ganina. Okay. Wabag ko makahisgot og Domingo. Okay. Sabado diay, no? Kung nakahisgot pang ganing. Okay. Now, sa miaging Sabado, nakauban nato ang atong kauban nga kanhi usa ka pastor, no, sa Pentecostal, si Brother Ronnie Castañares. O karon atong ialagad kaninyo kining mahitungod sa idolatry o sala nga idolatria o unsa gyud ni. Labi na diha sa issue may labot na sa larawan og mga ribulto. Kay niadto pa dugay na gyud ni, no, nga kining Katoliko nga tinhuan, no, kining atong gipasakupan, giakusahan kining nga nakalapas kayo og idolatria diha sa atong mga pagbansay, diha sa atong pagbaton og mga larawan og ribulto.
labi na kay kini atong ginayokbuan, ginaludhan o naamang ko'y tudling sa Biblia nga kung dili nato makuha, di nato mahibaw-an og unsa gayud ang authoritative interpretation sa maong mga tudling, siguro gyud ko og kini ako puning nasinati gyud kay niadto nakatuo po ko anang panghuna-huna sa mga dili Katoliko niadto sa diyang wa pa kumasayod sa katinawan og tubag nga Katoliko, no? Kamatuorang Katoliko, no? Nadala gyud ko anang interpretasyon nga ang mga ribulto larawan kunus Katoliko mga Diyos-Diyosan nya kay gibawal man sa Biblia mao na nga usa po na sa dakong hinungdan nga mo apil unta ko anang krusada sa pagbiya sa Katoliko, no? Ako naman ang gi-share dire niadto sa mga programa nako sa radyo dire nga istasyon o bisan sa laing istasyon ako na nang gisibya ipahibalo ninyo nga mo nay akong naagian, no? Kamong naminaw ron nakaagi mo ana, ako pod nakaagi ko ana, no? Siguro ang uban o daghan ninyo nakabiya ni Diyos Katoliko, pero ako wa lang ko kabiya kay wa man tagad nakabiya ko na enlighten o nahayagan man ko. Siguro ang Ginoo di mo sugot o siguro ang Ginoo gusto niyang gamiton ko aning krusada sa pagpasabot sa pagtuong Katoliko. Okay. Now, unsa maning idolatria? Nga sala, no? Naani no malapas na to diya sa unang sugo sa Dios. Kanang giingon diya nga ayaw pagbaton og laing Dios gawas kanako. Oh. Dayon kining ni kining idolatria actually dili man ni kay sa ribulto lang, no? Bisan mga pastor gani, mga evangelist gali nga dili Katoliko nakadungog ko sa ilang mga pagsangyaw nga sila pud niingon nga kining sala nga idolatria dili lang ni mahitungod sa pagluhod og mga larawan o ribulto nga Diyos-Diyosan. Bisan kuno nga kana kunong atong kinibang kanang gikabuangan nga mga buhat sama ng kahilayan o unsa man na bisan kanang games gali, no? Kanang dula nga mao na nay imong gihimong number 1 sa imong kinabuhi, mao na nay imong number 1 nga gihugugma nga di na gani ka moadto sa simbahan agi lang ana. So ato pa priority nimo ang imong hilig sama anang magdula lang og basketball pananglit or video games, no? Dili man dautan, no? Wa ta mag-ingon diri nga dautan ng kanang pagsuri-suri, no? Kay naboy time ana na sa Book of Ecclesiastes na ipanahon para ana, no? Nang maglingaw-lingaw o kanang magdula. Pero kung diha ra kataman, kung ang atong hunahuna diha ra gyud mo focus anang dula og unsang dulaan na pingpong ba, table tennis ba o bisag unsang dula, chess ba o badminton o ang uban sugal, kung mao na nay focus sa atong kinabuhi, mao na number 1 sa atong ginabuhi, kana ginaisip na siya nga idolatria gihapon na, no? Pagbaton og laing Dios lang gihapon na sa unang sugo, no? Ngano man kay kanang number 1 nato ang dili angay number 1 sa atong ginabuhi, bud ipasabot gihimo na nato ng bathala. Bisag dili ka mo angkon, dili ka mo ingon nga gihimo nimong Dios na, pero ang imong buhat gasulti nga mao nay number 1 nimo. Pananglit ako. O bisan ikaw karon. No, sa atong panahon karon, daghang kaayo nga buang gyud anang kanang sa internet nga unsa na gikabuangan nato, lain-lain man po hinoon. Oh, ang uban video games gyud. Oh. Mao na nay number 1, no? Diha no sa internet o sa computer kanang video games na nga buang ana nga mao nay number 1 silang kinabuhi, di na gani maka-eskwela og tarong agi lang ana, no? So bisan unsang mga hilig nato nga mga gipangbuhat nato nga diha rata nakatutok nga mao na nay number 1 sa atong kinabuhi, bodi pasabot nga mao na nay Dios nimo, bisang dili ka mo ingon nga Dios na nimo. Ngano man kay kung ang Diyos mo'y atong pinaka number 1, siya mo'y atong angay i-focus atong kinabuhi, but pasabot siya mo'y atong number 1, di ba? Dapat ang atong focus number 1 ang Diyos. Pero kung ang butang na o ang hilig na mo'y atong number 1, sumo na Diyos na to, ay idolatria gihapon na. Di ba? No?
So mao na, so kanang idolatria, kanang gihimo nimong Dios ang dili Dios. Kanang gipakanumber 1 nato sa atong kinabuhi ang dili angay i-number 1. So ang uban na ngabuang anang unsay latest jud nga version o kanang unsa ni latest nga unsa ni version ba na o kanang edition o unsay term ana, no? Latest edition nga kuan kanang unsa ni kanang cellphone ug unsay ang uban kanang na may kuan gani di lang nako isgutan kay advertise na niya ta. Okay, advertisement na niya, no? Watay authority. Okay, ang uban doon ay cellphone nga mahal kayo. Dayon mo na yung number 1 niya sing kinabuhi, cellphone. Di na mo simba. Ang yang pagtuon na apektuhan na agira cellphone. So ang cellphone mo yung number 1 sa kinabuhi. So kay ang cellphone naman mo yung number 1 niya sa kinabuhi. So but pasabot mo na iyang Dios. So pagbaton og laing Dios gihapon na. Kay usa ra may dapat i-number 1 sa atong kinabuhi ang Dios raman. Di ba? So kanang unang sugo diha nga giingon nga ayaw pagbaton og laing Dios gawas kanako, dili lang na kay sa ribulto. Bisan unsa nga buhaton sa tao nga nagpasabot nga mao na nay number 1 sa iyang kinabuhi, bot ipasabot idolatria gihapon na, sin of idolatry, pagbaton og laing Dios gihapon na. So dagan tas ribulto. Nganong giingon diha sa human sa bersikulo 1 kanang pag-ingon nga ayaw pagbaton og laing Dios gawas kanako, kanang nagingon ang Dios nga ayaw kamo paghimog larawan bisan unsa o kinulit o ribulto bisan unsa nga dagway. Dayon ayaw mo og luhod o yukbo ni ini kay but pasabot ang Dios abugoan. Now ang context, no? Ang buot ipasabot yun anang mga tudlinga, dili na nato sabton nga gidili yun ang pagbuhat og larawan o ribulto sa sakto nga gamit, sakto nga tumong. Kay kung moingon ka nga gidili yun ay sa Dios ang paghimog larawan o ribulto. Pero kung basahon na to og ayo ang Biblia, naaman po yung mga tudling sa Biblia nga ang Dios nagpahimog larawan o ribulto. Ehemplo, Números 21, 4 hangtod sa 9, si Moises, no? Moises sugo sa Dios, no? Gihimong instrumento sa Dios. Man of God, no? Si Moses, gisugo siya sa Dios sa pagbuhat og larawan sa usa ka bitin o ribulto, kinulit nga usa ka bitin. Usa ka bronze serpent, no? Gisugo si Moses paghimo og larawan sa bitin o ribulto sa bitin, no? Números 21, 4 hangtod sa 9. So kung gidili, kung sakto ang atong pagsabot nga kanang naa sa Exodo 20 nga gidili ang paghimog larawan o ribulto nga why gipas nga kana ra gyud, kung sabto na to ingon ana nga absolute gyud nga gidili ang pagbuhat og larawan, so ngano man ang Dios na pahimo og larawan? Mo nay pangutana diha. Sorry. So mao na mga igsoon day napod sa Exodus Kapitulo 35. Kung wa ko malimot sa tudling, no, kay malangan ako pang pagliyo, no. Basta na sa Exodus 30 to 35 diha dapit nga kana kunong kaalam sa pagbuhat og bisan unsa, pagkulit, pagcarve o pagdibuho, kaalam kuno na nga gikan sa Dios. Dili kuno na kaalam nga gikan sa Yawa. So naman sa Biblia nga kanang kaalam sa pagbuhat bisan unsa, sa to pa apila ng drawing, pagkulit, pagdibuho, kaalam na nga gikan sa Dios, dili kuno na si Hawa. So kay kaalam na nga gikan sa Dios ato pa dili daotan ng paghimo ana. Of course, di gyud daotan kay ang Dios mismo gapabuhat og larawan sa bitin. Di ba? Larawan sa bitin. Hindi lang kay kana. Mao ra gyapon si Moses gi sugo sa Dios sa paghimog larawan sa kirubin o ribulto sa kirubin. Di man na mulihok. Di ba ka ng ribulto? Asa man na mabasa? Exodus Kapitulo 25, tudling 17 hangtod sa 22, no? Exodus Kapitulo 25, tudling 17 hangtod sa 22,
si Moses gipahimo og larawan sa kirubin. Unsa man ang kirubin? Anghel sa tupabalaan. Makaingon gayta so di dautan paghimo og ribulto o larawan sa balaan. Sa mas mga santos, mga anghel kay ang Dios gapahimo ana. Dayon kuan napay lain diha sa Ezekiel 41. Nga as pananaon, no? Ezekiel Kapitulo 41, tudling 15 hangtod sa 20. Ang templo ni Solomon. Ito pa, templo sa Diyos. Okay. Ang templo sa Diyos ni Solomon. Okay. Gihulagway nga naay larawan sa kirubin, sa to pa anghel. Then, unsang larawana o kinulit nga makita, unsay mga itsura, unsay makita dito, gingon diya nga naay nawong sa tao. Amo man na anghel, nawong mga tao, di ba? Naalay pako. Oh. So, sa Ezekiel 41, tudling 15 hangtod sa 20, makaingon ganita nga ang simbahan sa Katoliko pattern anang templo nga naa sa Biblia. Nga naay larawan. Basahan ninyo Ezekiel 41, tudling 15 hangtod sa 20. Gilibutan og mga kinulit nga sa kirubin, larawan. Then, naay nawong sa tao. Ang dagway kuno sa ribulto, naay dagway sa kanang nawong sa tao. So ito pa, pasado ang Katoliko kay na may ribulto nga nawong sa tao da sulod simbahan. Di ba? So, mauna nga naay basihan ng Katoliko nga anong naay ribulto sulod sa simbahan. Kaya sa Biblia, giuna na pagulagway. Naay larawan, no? Naay nawong sa tao. Unya, di lang kay nawong sa tao, napakunoy larawan o ribulto sa kanang leon. O napay leon gani. Nya, mananap man ha? Oh. Murag na hinumdum din ko sa akong higalang Muslim sa una. Okay, no? Nakahinumdum ko kay sa dihang nag-discussion may nag-debate pero friendly debate na mo, no? Niingon siya nga mao bitaw nga dili may mo gamit anang Biblia as a means nga na diha ang mga pulong sa Dios kay kanang inyong Biblia daghan kay nagkontradiksyon. Oh? Kay diha sa inyong Biblia mao na nga kamo kuno ingon siya nga kamo mga Kristiyano dili katingala nganong magkabahin-bahin mo kay kanang inyong Biblia kuana nagkasumpaki ng mga pulong diha. Ang inyong Diyos diha gadili og ribulto o larawan, no? Pero naapoy mabasa nga gapahimo siya larawan. Naay mabasa nga sa iyang templo naay larawan. Oh, sumaw na nga dili angay tuhuan kuno ng Biblia kay daghang kaayong kontradiksyon. Yadto nakaingon ana nakahapit biya ko nakatuo atong komentaryo sa akong higalang Muslim. Ngayon ko nga hapit na gyud ko moingon bag nakaingon na gyud unta ko pero sa karon di na ko mo subscribe ato kay nakasabot naman ko. Okay. Okay, kung dili ta ka sabot nganong ingon ana mo nang makaingon jud tag nagkontradiksyon. O bitaw nga naay mga igsuon atong Muslim nga dili gyud sa Biblia kay naamang goy mga nahibaw-an nila nga mga kontradiksyon kuno sa Biblia nga wala kuno matubag maong nagtuo sila nga sakto sila sa ilang komentaryo. Ako pud unta nituo na pud unta ko ana pero sa dihang nakahibalo ko sa mga katin-awan ug tubag, nakahibalo ko sa lanog sa Katoliko, lanog sa kamatuoran, unya convincing nangwa ko mo dayon pog hawa aning Biblia, biya aning Biblia. Okay, so mao na, no? Okay. Ngano nga ang Katoliko na ilarawan, buot-buot ra ba nas pari wa ba nay biblical basis? Na ay biblical basis kay ang Dios nagpahimo og larawan. Ribulto. So, mao na nga unsa man gyud ay gipasabot sa Dios at atong iyang pag-ingon nga ayaw mo paghimog larawan bisan unsa kay gani nagay koy higalang nga usa ka protestante nga iyang gikutlo pagay itong Deuteronomio 4 na sa tong tudlinga katong niingon ba ang Dios ba bisan unsa kunong larawan dili pahimo bisan sa dagway sa lalaki ug babae, di ba? Kutloon man na sa mga dili Katoliko nga nagamit og Biblia nga tanawa mga Katoliko klaro kay na nga bisan unsang dagway dili pahimo, dagway sa babae, dagway sa lalaki dili pahimo, kamo daghan kay mog larawan sa babae, ribulto sa babae, ribulto sa lalaki, daghan kay mo ana. Dinapa Salmo 115 kuno nga
mga larawan nga dili makalihok, naay ilong dili kasimhot, naay baba di ka kaon, naay mata di ka kita. O but pasabot mga ribulto. Pero actually ang gipasabot biya ato mga Diyos-Diyusan mo'y gidili. No? So ingon unsa mo na pag-reconcile ron? Kay kung moingon mo nga nasihop ang Katoliko nga naa ra bay gibasihan sa Biblia nga naay ang Dios gapahimog larawan. Okay. Oh. Oh. So karon direta sa giunsa na paghubad nato nga wala na mag-contradict na mga puntuha, no? Simple ra kayo. Understanding the scripture in context. Oh. Sa wala pa tong bersikulo nga nag-ingon ng Dios ayaw kamo paghimo og larawan o kinulit. Bisan unsa dayon yang gisumpayan pagyud ayaw mo og luhod niini. Naanay premise, naanay bersikulo 1 nga nag-ingon ang Dios nga sa bersikulo 1 no, sa Exodo 20 no. Exodo 20 bersikulo 1 nag-ingon ang Dios, ayaw pagbaton og laing Dios gawas kanako. Dayon sa sunod bersikulo 2 mao na din to, ayaw paghimog larawan bisan unsa ribulto bisan unsa din sa 3 ningon ayaw ninyo glodhi o yukboe. So, kanang tulo ka verse, mao na importante nga i-sum up na to ang context, ang kahulugan. Kay kung mubasa lang ka, imo lang tagaag pagtagad ng duha, kana lang verse 2 ug 3 nga nag-ingon, ayaw paghimog larawan, ribulto, din, di ka luhod, umuyokbo. Kung kana arang duha, tamaan yun ang Katoliko. Ako, makaingon jud ko nga, uy, sayop yun ang Katoliko. Kung ang hanay sa pag-ingon sa Dios, kana lang verse 2 ug 3. Yan nag-ingon, ayaw pagbuhat larawan, bisan unsang larawan o ribulto din, ayaw glodhi. So, kung kana lang ang giingon sa Dios, ako muuyon ko nga, asakto ang accusation, ang birada, ang komentaryo sa mga dili Katoliko. Pero naamay verse 1 nga apil sa verse 2 ug 3, i-apil man na, di man mo na laksiyon, di man mo na i-erase, kay naaman diha ang context, nga nung gadili ang Ginoo. Oh, sa verse 1 gaingon ng Dios, ayaw pagbaton og laing Dios gawas kanako. Then ayha na din tong ribulto gidili og sa verse 3 ayaw yukboe. Subot pasabot gidili ang paghimog butang larawan bisan unsang dagway nga himuon natong Dios. Sa to pa ang gipasabot nga gidili nga larawan Dios-Diosan. Oh, nakaron matamaan bang Katoliko ana? Kay naay larawan, dili matamaan ang Katoliko kay ang Katoliko wala magdoktrina nga ang larawan himuon para himuong laing Dios. Huna-hunaon nga kini kompetensya sa Dios nga si Yahweh. No, mag-ingon ang Katoliko. Basa mo katikisim nga libro sa Katoliko. Nag-ingon ang katikisim nga unsa may idolatry. Ang idolatry kuno nga sala, divinizing what is not God. Kana kunong ipaka-Diyos ang dili Diyos maunay idolatry. Kanang inumber 1 nimo ang dili angay inumber 1 sa imong kinabuhi. O dili la kung but na hunaon dili man na kay larawan lang o ribulto bisan pag kanang kanang galing himay ka na kay asawa dayon imo yung hilig ng daghang kag babae. Oh, mo na imong number 1 sa kinabuhi, babae. Okay. Oh, kanang sana si tawa ka na, no? Oh. Kung mao na imong hilig, mao na number 1 nimo sa kinabuhi kanang daghang kag uyab, oh, mao na number 1 nimo, mao na Dios nimo. So, sala gihapon na sa unang sugo nga ayaw pagbatog laing Dios ato pa ayaw pagbatog laing number 1 kay usa ra number 1 Dios ra. Oh. So kung ang number 1 nimo sa kinabuhi kanang daghang kag uyab, subot pasabot mo na imong Dios kay mo na may imong number 1. Nga usar na may number 1, Dios naman. Di ba? Oh. So mao na. Ang pagdili sa larawan og ribulto only gyud nga kung kini ipaka-Dios nato sa kinabuhi. Ludha nato ingon nga Dios, haluka nato ingon nga Dios, alagaran nato ingon nga Dios ang dili tinuod Dios. Mao nay idolatry. Mao bitaw nakahinumdum ko no natoy usa ka babae nga nag-post diya sa Facebook no usa ka sabadista no pasayloan lang ko no kay tinuod man gyud po ni no
Usa ka badista diya sa Facebook, nagpost siya. Iyang gi atake ang Katoliko kay ang Katoliko kuno dunay gidelete sa sugo sa Dios sa Ten Commandments, dunay gidelete. Ang gidelete kuno sa Katoliko kanang pag-ingon diha sa napulo ka sugo, kanang pag-ingon ayaw paghimog larawan, ribulto, hindi ka muyukbo. Gidilit kuno sa Katoliko kay diha kuno sa catechism, diha sa catechetical formula nga hanay sa Ten Commandments, wala naman na giapil. Ang mabasa kuno dito sa catechetical formula nga Ten Commandments, katubang summarize Ten Commandments. Okay. Ang Ten Commandments kuno sa Katoliko, gi-erase tong gidili ang paghimog larawan o ribulto o katong kanang pagyukbo. Ang naa kuno sa Ten Commandments sa Katoliko, katurang giingon nga ayaw pagbaton og laing Dios gawas kanako. So wala na kuno tong pagdili sa larawan nga Dios-Diosan, nga ribulto, nga nang muluhod ka. Wala kuno. So kana kuno klaro nga sayop o wala ang kamatuuran sa Katoliko kay ang balaod sa Dios, ang Ten Commandments dunay gi-erase, gi-delete ang Katoliko kanang pagdili sa mga ribulto. Inana. So, unsa may tubag na to, ana, no? Wala man ko dayo hagtanaw kung ako na man ko'y catechism nga libro. Kanang gipasabot, ana, adto mo sa section nga gidiscuss sa catechism ng Ten Commandments. Ang Ten Commandments diya sa catechism, adunay duha ka hanay. Una, katong naas Bible, nga walay gikuha nga pulong. Katong naas Biblia. Wala na gidelete sa Katoliko kanang detailed nga hanay, no? Detailed nga hanay sa balaod sa Dios, sugo sa Dios kanang Ten Commandments, why gidelete ang Katoliko ana? Tanawa lang ining Biblia na koron nga dunay imprimatur ni Hillobstadt. Tanawa ning Ten Commandments diri, di ba? Naara gihapon na kanang pag-ingon nga ayaw pagbatog laing Dios, then dili ka maghimog larawan bisan unsa di ka muyukbo, naara na wa gidelete. Kay kanagong hanay sa napulo ka sugo, dunay detailed o biblical nga hanay nga wa tay gikuha nga pulong, pero naapoy ka nang gitawag og summarized presentation o summarized formula, no? Ang gipasabot gud sa mga dili Katoliko katong sa badista nga nag-atake sa Ten Commandments sa Katoliko nga doon na kuno gidelete, ang iya man kong gigamit katong summary, katong summarized Ten Commandments nga sa summary gani naanay mga pulong nga kuhaon pero dili walaon ang context. Nakuha ninyo ang punto, mga igsoon? Ang summarized version sa Ten Commandments muuyon ko nga dunay gikuha nga mga pulong pero wala kuhae ang context. Nganong moingon ko nga kanang sa Biblia ang Katoliko, kung detailed nga hanay sa napulo ka sugo wa gyud gikuha nga pulong kay bisag tanawon ning Biblia na karon o bisag unsang Bibliang gigamit sa Katoliko wa gyud gidelete ng pagdili og mga larawan nga Dios-Diosan. Wa gyud na gidelete. Galing lang kay kung didto ta mutan-aw sa Ten Commandments nga gisummarize, natural na gipulong nga makuha pero wala kuha ang context. Now karon unsa may patunay, unsa may prueba nato nga bisag ang gibutang dito sa sala nga idolatria katurang giingon nga ayaw pagbatunog laing Dios gawas kanako, bisag kana lang, bisag dili ibutang tong ribulto o kang di kamuyukbo, mas sum up magud na ana. Mga igsoon, tanawa ra gud kanang verse 1 igo na kung makasabuta na kanang pag-ingon sa Dios ayaw pagbaton og laing Dios gawas kanako. Bisan pagdili na hisgutan ng ribulto diha, pagdili og larawan o ribulto hindi ka muluhod, bisan pagdi na hisgutan, maapil na sa context sa verse 1. Kanang pag-ingon, ayaw pagbaton og laing Dios gawas kanako. Ngano man, siyempre kay, kung maghimo kag larawan, maghimo kag ribulto nga himuon nimong laing Dios, himuon nimong number 1, ikumpetensya nimo sa tinuod nga number 1 ang Dios, so pagbato naman naglaing Dios. Mao na. Sumao na nga ang Katoliko sa iyang summarized version sa Ten Commandments, wa na hisguti tong larawan nga pagdili dito, ribulto, kanang muyukbo ka, kay naapil naman na sa context sa verse 1. Unsa man ang giingon sa verse 1? Ayaw pagbaton og laing Dios gawas kanako. So mo bitaw? Di ba katong nag-ingon ko ninyo nga bisan mga pastors protestante nagtuo sila nga kanang sala nga idolatria dili lang na kay larawan lang ipasabot ana ribulto.
Bisan pag kanang hilig nimo kanang imong binuhatan nga kanabang sugarol ka, mo na number 1 nimo kinabuhi sugal, mo na Diyos nimo, idolatria gyapon na. Bisan pag dili na ibutang dito sa 10 commandments kanang mayong ka sugal, kanang number 1 nimo kinabuhi sugal, bisag dili na nimo ibutang dito sa 10 commandments, di nimo na i-insert dito. Maigo lang gyud gihapon ka ng verse 1. Pag ingon diha nga ayaw pagbaton og laing Dios gawas kanako. So ang context mausa diha kanang pag ingon sa Dios, pag dili sa Dios, ayaw pagbaton og laing number 1 sa inyong kinabuhi o laing Dios. Kay ako ra may number 1, ako ra may Dios. So ayaw mo pagbatonan na. So dili lang kay larawan o ribulto. Sa ato pa bisan pagkuhaon ng kanabang mga pulong diha nga ayaw pagbaton og mga ribulto, larawan og Dios nga Dios. Bisan pagkuhaon na diha sa hanay sa napulo ka sugo, no? Kay kung atong i-summarize ang 10 commandments, maapil na ang context diha sa verse 1. Unsa may giingon sa verse 1 sa Exodo 20, ayaw pagbaton og laing Dios gawas kanako. So I hope nga nasabtan ninyo mga igsoon. Why gidelete o gikuha nga mga pulong ang Katoliko sa detailed nga hanay sa napulo kasugo. Kanang gitawag og biblical nga hanay sa napulo kasugo. Wa gyud gidelete ang Katoliko bisan pag anhion ko ninyo diri, atangan ko ninyo diri sa estasyon. Inignaog nako. Tanawan ning Biblia sa Katoliko kung doon na bay gidelete. Sa kanang biblical nga hanay sa napulo kasugo. Wa gyud gidelete ang Katoliko. Pero asa ta birahe, asa ta gisulayan og atake sa ubang pagtuo, dito sila mukutlo, dito nila himuon nilang basihan nga doon na kuno gidelete ang Katoliko sa summarized version sa 10 Commandments. Summarized version. Mga igsoon, bisan pag elementary nakahibaloon sa summarized. Kung mag-summarized gali ka, dili na gyud na tanang mga pulong maapil dito nimog suwat. No? Naagi kuhaon nimo mga pulong diha para lang mabubo. Kan agong ang reason God, ang rason nganong mag-summarize ta para mamubo. Ang mga media man gali kahibaloan na kanang kay naamanggoy sa nahinumdum ko nga natoy nag-discuss nga usa ka journalist nga unsaon kuno pagpadangat sa balita o kanang information nanay mga tekniko no nga paminawon jud ka sa imong listener. Usa sa teknik ko no nga kanang di nimo tas-on. Kaya ang uban makatug ana og taas kayo, no? So kinahanglan kanang pabalitan na kay title. As much as possible ang imong title mamubo di kay mo taas. Kay naa may title nga mura pug body of the letter. Di ba? Mubo. So mao na. So kanang gigamit sa mga sabarista, di lang kay sabarista, napo ko'y laing naengkwentro nga. Moingon sila nga, ang Katoliko kuno, dunay gidelete sa napulo kasugo, ang ilang gigamit anak katong summarized version. Of course, naagi mga pulo nga mawala diha sa summarized version. Pero ang context naara, ngano moingon ko nga naara ang context kay kanang pag-ingon diha nga, ayaw pagbaton og laing Dios gawas kanako, maigo naman na, maapil naman na nga katong maghimo kag larawan ni Baal, magbaton kag larawan ni Baal den himuon nimong Dios. Apil na pananglit. Si maghimo po kog larawan ni Santa Maria o ubang mga santos den himuon na kong Dios. Igo anang verse 1. Kanang pag-ingon nga ayaw pagbaton og laing Dios. Pero ngano ang Katoliko dili maigo ana kung maghimo og larawan o ribulto? Usara ka rason. Kay wala magtudlo ang Katoliko nga himuon ng Dios ng larawan o ribulto. Ang Katoliko kung maghimog larawan o ribulto naa sa insaktong tumong. Kay actually kining issue mahitungod sa larawan o ribulto parehas ra ni sa issue mahitungod sa kwarta. Ang kwarta dili daotan kung gamiton sa insakto. Timani ha? Kinsa may musupak ana. Ang pagbaton og kwarta dili daotan kung gamiton sa insakto, for example itabang. Atong iamot para sa mga kanabang ihatag sa mga kanang nagkalisod o katong nabiktimas baha o kanang tabang o. So dili daotan ang paggamit sa kwarta kung gamiton sa insakto. Pero kung ang kwarta gali isuborno na ipalit nagbuto matag eleksyon,
no? Isuborno na kanang musuhol og killer para patyon tong laing tao nga iyang nasukan kana dili na maayo. Ingon ana pod ang mahitungod sa isyu sa larawan og ribulto. Dili daw ta ng paghimog larawan bisan unsa. Ngay gani ang Dios nagpahimog larawan sa bitin. Di ba? Bronze serpent ngadto ni Moses. Unya ang templo sa Dios na dia sa Ezekiel 41, templo ni Solomon, templo sa Dios ni Solomon, no? Ezekiel 41 15 hangtod 20 ang templo na larawan o sa anghel o kirubin. Then giingon pa gyud dito na naong tao. Murag yung simbahan sa Katoliko kay mo na kada sa katedral na yung mga kirubin diya nga ribultos masig kakili, di ba? Oh. Diyon mas grabe itong templo sa Diyos sa una kay napagali dagwes mananap ka ng leon. Pero katong larawan sa leon wala to gihimong Diyos-Diyosan. Gihimo lang tong simbolo sa murag kung nalimot ko unsa toy meaning ato, unsay gamit ato. Dayan oh. Kato kunong larawan sa ribulto kuno sa leon nga naa sa templo, dili kuno to kay gibuhat to para himuong Dios laing na supak naman ano kung himuong laing Dios ng ribulto. Oh. Kato kunong larawan dito sa leon ang gamit kuno ato dayan-dayan lang. So, ingon ani ang ang kana yung buot ipasabot anang pwede maghimog larawan bisan unsa basta sa sakto nga tumong, sakto nga gamit. Ang larawan o ribulto dili daotan kung himuo na aron himuong dayan-dayan. Sama sa simbahan. Dayan-dayan diya sa simbahan nganong naay larawan sa mga santos. Kay nindot yun na nga dayan-dayan sa simbahan ng larawan sa mga santos. Kay nagbut pasabot nga kining lugar sa mga balaan. Di ba? Kay kung magbutang kita diha sa atong balay og larawan nga hilas katong mga babae diya nga tagtanaw na to gwapa ura adunahan ra man tanahon nya anong kulang magsukod ng panapton. Dili magsuot og insakto ba? Saktong makaingon lang ng uban nga ano man na gituyo gyud ang klaro kay dili man gid pud ta makatuo nga kana bang kulang ang ilang kwarto og ipalit og panapton para ma-insaktong gitas-on ilang sinina, no? Wa gyud dili kita kaingon ana gituyo gyud nga dili gyud insakto ang sukod sa sinina kay aron makita tong mga partes lawas nga atong mga laki matintal. Makahuna-huna og laway. Oh, di ba? Oh. So mao na. So kining larawan o icon, no? Basta sakto lang yun ang gamit nato makatabang ni. Basta dayan-dayan lang, no? Dayan-dayan o kanang simbolo din kanang for example kanang monumento ni Rizal nganong gahimutan o ribulto man na gihimo ba nato ng monumento ni Rizal aron himuong Dios? Bawal man na. Bawal kung himuo na tong Dios si Rizal pero nabe nagtuo nga Dios si Rizal. Basta iluon lang unta. Bisag sa libro ni Rizal wa agyoy bisag usa ka suwat ni Rizal nga nag-ingon siya nga Dios pug ko. O himuha pug ko ninyong laing Dios. Pero naay mga tao nga ambot kanong gihimo nilang Dios si Rizal. Wa ra ba gyud mag-ingon si Rizal ana, no? No. Nganong maghimo man ta og monumento o ribulto ni Rizal aron ba himuong Dios aron makasala ta tong unang sugo ayaw pagbaton og laing Dios? No way. Ang gobyerno wa mag-ingon ana kay kung nag-ingon pa ang gobyerno ana di gyud ko moadto gyud di gyud ko mo respeto anang Rizal Day matag December 30. Pero wa man mag-ingon ang gobyerno, wa man mag-ingon ang gobyerno nga inighalad natog bulak sa Rizal Day ni Rizal kana nagpasabot nga gihimo nato siyang laing Dios. Kung niingon pa ang gobyerno ana di gyud ko mutahod anang Rizal Day. Pero wa man mag-ingon ang gobyerno ana kanang gibuhat sa matag December 30 ba na kung ako makalimot, no? Kung kanang magdala tag bulak atong i-offer dito sa monument ni Rizal di man abot pasabot nga gihimong Dios si Rizal, no? Paghinumdom lang na, no? Pagpasidungog lang na ni Rizal. Ato siyang gipasidunggan tuig-tuig. Dautan ba day pasidunggan? Presrago na, no? Kanang pagsaulog ba kanang mag-birthday ta. Pasalamat sa Dios. Thanksgiving ta matag birthday. Oh, unsa man na? Pag Diyos na day na, kung mag-birthday ta, dili. Kanang atong birthday, dili na aron himuong Diyos ng atong adlaw na tawhan. Gihimo nato na aron magpasalamat ta sa Diyos.
Munang mo pakaon ta, mo gasto tag snack, mo gasto tag pagkaon nga ipanghatag na to, sana i-offer na to diya sa magsaulog ta, kaya nagpasalamat ta. Di man dautan pasalamat. Di ba? Pero kung himuon na to ng Dios, abawal na kanang himuon na to ng number 1 kinabuhi. Nga usara may number 1 kinabuhi ang Dios raman. Oh. Sumao na. Nganong dili dautan ang alagad na to ni Rizal matag December 30 nga maglatag bulak atong i-offer ito siyang monument. Oh. Dili na dautan kay dili mo na sabton nga gihimo na nato siyang Dios. Kana sabton lang nato nga atong gipasidunggan si Rizal tuig-tuig. Kung mahimo gani di lang tuig-tuig kay the fact nga natay kada sa eskwelahan natay history nga pagtuon nga i-appeal tong history ni Dr. Jose Rizal. Kana nagpasabot nga ato siyang gipasidunggan, no? Ato siyang di tagus atong gipresentar iyang kinabuhi nga bayanihon. Di ba? So, napagay ito'y argumento na to nga imo ni usas example na to nga ngano maghimo ang mga Katoliko og larawan sa mga santos, no? Pwede na to himong argumento nga naghimo galitag larawan o rebulto ni Rizal ngano man tungod kay bayani siya sa atong gamayng nasod sa Pilipinas. Si Rizal, bayani lang sa gamayng nasod sa Pilipinas. Atong gipasidunggan siya pinagi paghimo og rebulto o monumento para makapasidunggan siya. Anong ato man ang gihimo? Kay dili dautan kung magpasidungog tagtao. Bisan paghimo ana tog larawan o rebulto, basta pasidungog lang, sakto nga tumong, sakto nga gamit. Pero muuyon ang Katoliko nga dautan ay idolatria sala sa unang sugo kung maghimo tag rebulto o monumento ni Rizal aron himuong Dios. Kana muuyon ko ana. Pero wa man mag-ingon ang gobyerno nga kanang maghimo tag monumento ni Rizal aron himuong Dios atong aron ikompetensya sa number 1, daghanon na to ang number 1, daghanon na to ang Dios. Wa man mag-ingon ang gobyerno ego raman nagpasidungog ni Rizal. Kita mga kay siya may atong bayani. So dili idolatry ng atong kanang pagsaulog matag December 30 nga magdala tag bulak i-offer nato sa monument ni Rizal. Pelas ra po na kahit na mga Katoliko di sa atong simbahan larawan sa mga santos natay mga bulak, pagpasidungog, timaan, pagpahigugma nato sa mga santos. O dili unta na saipon og sabot. Tama ko uban moingon nga di ba karon nagpasalamat ko kay daghang kong na-enkwentro og mga discussion sa Facebook nga nakaingon ko nga nausab na ang baruganan nun sa mga dili Katoliko. Murag na sila enlightenment nga naman. Daghan akong na-enkwentro ron nga mga bisag born again, sabadista. Nausab na ilang tinor. Bisan gali saksi ni Jehova kay katong saksi ni Jehova sa una akong na-enkwentro, bawal man gyud ang rebulto. Bawal man gyud ang larawan. Pero karon nausub na kay mingon sila nga dili daw ta ng paghimog larawan o rebulto. Di makadautan ngano mo gihimo? Unta na. Okay. Dautan lang kuno ang larawan o rebulto kung himuong Dios ato pa kung mahimong Dios-Diosan. Kay actually mga igsuon ora gyud ni. Ang larawan akong balikon sama sa kwarta dili dautan kung gamiton sa insakto. Apan kung gamiton sa dili insakto, dautan na. Inana gyud, sama gyud sa kwarta ning rebulto. Maayo ang rebulto sa sakto nga gamit. Pero dautan ang rebulto kung ang atong paggamit ni ini dili na mao. Unsa may dili mao nga paggamit sa rebulto? Kung malapas nimo nang unang sugo, kanang pag-ingon, ayaw pagbaton og laing Dios gawas kanako. Di ba? But pasabot, kung himuong Dios, laing Dios, himuong number 1 ng rebulto sa atong kinabuhi, mao na idolatry. Pero ang Katoliko, wa gyud gatudlo na limot lang ko unsa tong part sa Catechism katong giingon dito gi-define unsa ng idolatry. Ang idolatry kuno, divinizing what is not God. Kana kunong ipaka-Diyos ang dili Tinoo Diyos mo na idolatry. Nganong ang mga larawan sa Katoliko dili na Diyos-Diyosan kay wa man gitudlo sa Katoliko nga Diyos na. Mayon sila giludhan man, ludhan di ay gihimo na daing Diyos-Diyosan. Dili tanang pagluhod pagpaka-Diyos mo na
atong timan-anan nas Biblia gipasabot na kay si Elias o si Elijah gani na sa 2 Kings chapter 1 verse 13. Ikaduhang Hari kapitulo 1 bersikulo 13 sa King James Version, basahan ninyo, no? King James Version 16:11. Si Elijah kuno giludhan, giampuan pagani. But pasabot gi-request siya, gihangyo si Elijah kay kanang request mo na. So kanang 2 Kings 1:13 mo support na as doktrina ng Katoliko nga pwede di maampuan ng santos, pwede pudludhan. Sa ato pa di ay dili tanang pagluhod, gihimo na natong Diyos-Diyosan ang atong giludhan. Basahan ninyo 2 Kings 1:13, si Elijah giludhan. Kanong di man to dautan, kay wa man giingon nga sayop to. Kay ang Biblia gapasabot nga dili tanang pagluhod, pag-ilana nga gihimo natong Diyos-Diyosan atong giludhan. Sa doktrinang Katoliko, naay pagluhod nga sabton lang nga veneration o pagtahod. But pasabot, kung ang mga Katoliko galuhod-luhod at tubangan sa larawan sa mga santos, but pasabot ana veneration, pagtahod. Kay sa kanagong yukbo sa doktrinang Katoliko, dili na kay usara ang gibug-aton ana. Duna na superlative degree. Sa ubang pundok god nga makaingon ko nga kulang gyud ilang theology. Kuan ba incomplete mo nang magkalanrakas di magkadimao. Kano man kay sa interpretation pa lang, sa kahulugan pa lang sa pulong worship o kanang yukbo, kung tanaw nimo sa kuan gani kanang sa Old English kana galing worship, dili lang kay sabto na nga simba ingon nga Dios, nagali pulong worship nga gigamit lang sa pagpasabot og pagtahod. Sama atong Daniel 2:46 nga si Daniel gisimba nya. Mayong ka nga nasayop tong ni simba, wala kay wa man himo ang Dios si Daniel. So unsa may but pasabot ato nga gisimba kuno si Daniel 2:46, but pasabot gitahod lang si Daniel. Mao na bisan sa lingwahe sa wikang British kanang muingon sila your honor. Sa Old English gamito nila ang word nga sa kanang napamagali na karon kanang may sila your worship. Your worship. Pero sa modern English karon, New English, kanang worship para ra gyud sa Dios. Sa to pa katong sa Greek i-translate na sa Greek latria. Kay kanang latria nga worship para sa Dios lang. Di ba? So mao na. Pero kung moadto ka sa Old English, naagyoy lain-laing gibug-aton ng pulong yukbo o simba. Di ba? Kanang worship o yukbo nga sa Greek gani dulia, but pasabot veneration, pagtahod sa mga santos. Then kanang hyperdulia, ato ng pagtahod ni Santa Maria. Hyperdulia, igo lang nilabaw sa pagyukbo nato sa ubang mga santos. Kay inahan man, mas labaw magranggo ang inahan. So, hyperdulia. Dayon, katong yukbo nato para sa Dios mo to'y gitawag sa Greek og latria. No? Kinatas ana highest. So, ang yukbo sa pagtuong Katoliko, kuha na siya kanang naay superlative degree. Bisan gani sa kanang yukbo sa militar, no, kanang salute. Kanang musalot ng private ngadto sa general, no? Ang execution ana kanang i-raise ang right hand das kilid sa kanang forehead kanang sa agtang, di ba? Maura na tan-aw nimo pero ang gibug-aton ana mas labaw gyud ang salute sa usa ka general kanang imong gisaludahan ba ng general labaw na pero parehas ra gyud salute. Pero kung musalute ng usa ka private o kanang ubos og ranggo ngadto sa taas-taas og ranggo sa colonel lang for example o sa captain parehas ra tan-aw nimo salute pero dili parehas og gibug-aton, di ba? Dili nimo maparehas kadtong saludo ngadto sa general kay mas habog ito pero mao ra tanahon. So na ay superlative degree. No, bisan ang mga English teacher ato kay balo na ng superlative degree kanang high, higher, highest. No? High, higher, highest. Parehas nga high, no? High. Ang higher high na pero mas taas higher. Ang highest high pero mas taas gyud kay highest good. Iyon ana pod kanang yukbo o worship. Kung gamito na to ang Old English nga kanang worship,
i-classify na to sa superlative degree, high, higher, highest, o dulya, hyperdulya, latria. Ang latria para sa Diyos, ang hyperdulya ubos-ubos lang na siya ni Mama Mary. Ang dulya para sa ubang santos, di na tupong. Pero kung mga pastor nga dili katoliko mo imong pasultion, ilagay ng hiwion, mayon sila nga idolatry ng gibuhat sa katoliko, kay ilang giyukbuan ng mga santos at mga larawan kuno kay but pasabot gipaka-Diyos nila ng mga rebulto, dili kay kanang yukbo sa katoliko dunay superlative degree. Di na tupong ng high, higher, highest. Dili tupong ng dulya, hyperdulya o latria. Ang dulya para sa mga santos, ang hyperdulya para sa inahan. Di na mo lawaw atong latria nga para lang sa Dios. Nakuha ninyong punto, mga igsoon? Unsay mga bersikulong gibasihan? Tama din mga bersikulo nga gibasihan nga sakto na kay sa Biblia na may ang mga santos giiludhan sama ng Buhat 16:29 ug 30. Buhat 16:29 ug 30 si Pablo ug Silas giludhan. Unya wa gyud badlungan ni Pablo ug ni Silas kadtong niluhod nilang duha nganuman kay nagpasabot nga naa di pagluhod para sa mga santos. Naman, kaya man nila badlunga. Pero lahi po itong kaso ni Cornelio nga gibadlong siyang Pedro. Nga, mao gali na ibasa, manay gamiton sa mga dili katoliko nga mayon sila nga, kamo mga katoliko, sayop mo kay luhod-luhod mo sa inyong Santo Papa o luhod-luhod mo sa mga santos, sa rebulto sa mga santos. Pero tanawa, si Cornelio, gibadlong ni Pedro na sa Buhat 10. Ganon, kay si Cornelio may yukbo ni Pedro, gibadlong siyang Pedro niya. Kamu mga katoliko, yukbo mamog Santo Papa, yukbo mog manang inyo rebultos mga santos. Karong sayop mo. Unsa may tubag katoliko ana. Si Pedro God nakahibalo sa background diya sa Book of Acts. Hibalo siya. Sa una God diya sa Book of Acts, kung ayuhon ninyo nagbasa, naay mga tao nga nagtuo nga ang mga apostol kuno sama kuno mga Diyos kunong nanao gikas langit kay nagmilagro man. Kay ang Diyos nagmilagro pinagi sa mga apostol. Kay gikasangkapan sila sa Diyos niya kay na may mga tao nga gahuna-huna nga mga Diyos siguro ning mga apostol na nao gikas langit. So naay panghuna-huna sa mga tao ni adto nga nagtuo sila nga kining mga apostol mga Diyos pug kuno. Kay nagmilagro man. Sayop na. So probably naato sunahuna ni Pedro. Unya niadtong higayuna si Cornelio wala pa matudloi sa kumpletong pagtulon ang Kristiyano. Ang nahibaw-an ni Cornelio kadto pang karaan. Karaan nga teaching katong Judaism. So naa sunahuna ni Pedro nga ay wa pa ni matudloi si Cornelio sa unsay insakto gyud. Kining iyang pagluhod nako murag gipaka-Dios ko ani. Nga di man ko Dios tao ra man ko. So, nganong gibadlong ni Pedro sa Cornelio kay naghunaon na si Pedro nga kadtong pagyukbo ni Cornelio sama ra nga gipaka-Dios siya. Mao nang gibadlong niya si Cornelio. Bisag ako. Kung ako si Pedro, kung pagsabot nako nga agkadtong yukbo ni Cornelio nga gipaka-Dios dae ko niya, na badlongon ako si Cornelio. Pero kung nakahibalo pa ko nga pagtahod ra ang ipasabot ni Cornelio, adi na ko badlongon si Cornelio. Pero kay mo may huna-huna ni Pedro nga katong pagyukbo ni Cornelio sama rang gipaka-Dios siya, amo nang dapat badlungon gyud niya si Cornelio. Pero nganong makaingon ta nga pero naagay pagyukbo o pagtahod o pagluhod alang sa mga santos. Example, nasa New Testament, di lang old, no? New gyud ha, bagong tugon ha. Buhat 16:29 og 30. Si Pablo ug Silas giyukbuan. Ang uban gali may tirapa pa mas grabe no. Kay kini kung pagyukbo, duhang ka klase ni ay yukbo nga muluhod ka dili ra kayo kuan, luhod ra man ka, luhod ra imong kuan. Pero katong yukbo gyud nga patirapa katong presta ng sauna gyud nga kanang muhapa gyud, di ba? Yukbo gyapon na, di ba? Kanang saludo galis militar kanang raise imong right hand das kilid si imong agtang, yukbo man gyapon na tahod. Di ba? Nagali pagyukbo nga mutindog ka. Di ba? Example, kamutanan ng lingkod mo kay namos classroom. Nya inig-abot sa principal o kuan ba supervisor then moingon ang kuan teacher, okay, we respect our supervisor. Nya kay naglingkod man sila, sumutindog sila. So naa gani pagtahod o pagyukbo nga ipaagi ni mog tindog, di ba?
kung naglingkod mo tanan, ang inyong yukbo mutindog. Di ba? Pras ko diya sa simbahan, di ba nga, naglingkod ta, inig, naanapunta sa pag-respect o kung siya atong himuon, di ba, mutindog ta. So, kanang pagyukbo, gani, dili lang kay luhod na o kanang muhapa ka, napoy mutindog ka. Depende sitwasyon. Di ba, mga igsoon? Oh. So, mauna, nga, ang prueba nato nga sakto ng kanang superlative degree nga yukbo sa Katoliko nga naay dulia, hyperdulia o latria nga para sa Diyos tong latria para kang Maria kay inahan man ang hyperdulia o ubang mga santos dulia. Oh, high, higher, highest, di na tupong. Di ba? O kana pong pagluhod, pagyukbo, mura ra usara ka tanaw na to pero di na parehas og gibugaton. Do na nay superlative degree. Oh. So nganong dili na sayop kay naay mga tudling sa Biblia nga mopasabot nga naagyuyukbo alang sa mga santos. Buhat 16, 29 ug 30 si Pablo ug Silas giyukbuan. Kano makaingon ta nga dili na sayop kay wa gyud badlungan ni Pablo ug ni Silas kadtong miyukbo nilang duha. Kay kung nasayop pa, kung gipakadiyos pa si Pablo ug Silas kadtong niyukbo nilang duha, katong danan ni Pablo ug ni Silas nga badlungon tong miyukbo. Kay ina naman na si Kristo gani kung dunay masayop, koreksyonan guna, di ba? Katong charas atong nay si Kristo nga nabanhaw, mayon sila nakakita kung sila multo. Ikoreksyonan sila ni Kristo. Si Pedro pod sa diyang nasayop si Cornelio sa iyang una-una nga gipakadiyos siya katong pagluhod ni Cornelio, gibadlong din niya si Cornelio. Basta masayop gani, koreksyonan yun. Pero diha sa buhat 16, 29 ug 30 nganong wala badlungan ni Pablo ug ni Silas kadtong miluhod nilang duha. Kay nasunahuna ni Pablo ug Silas nga pagtahod ra ang bot pasabot ato sa to pa dulia, veneration ra. So mao na mga igsoon. Unya nga tong oras mga 3 minutos na lang. So I hope na no kay nalipay lang taron nga naanay uban mo ingon nga dili may supak paghimog larawan ribulto. Supak lami kung ludhan, alagaran, trapot-trapuhan, halok-halukan. Kami, mga Katoliko, igo ra pud mi moingon nga dili tanang pagluhod, dili tanang paghalok, dili tanang pag-alagad idolatry o pagpakadiyos. Ngano man, mualagad ay ko sa kong lula, sa kong inahan kay angay na alagaran. Diyos-Diyosa na day akong lula, dili man na mao. Kana pong paghalok, di tanang paghalok gipakadiyos na nato ang atong gihalukan. Ang atong asawa halukan nato timaan sa pagmahal. Ang lula mohalok sa iyang apo. O gihimo na diing Diyos-Diyosa niya iyang anak kay iyang gihalukan. O di man na mao. Depende na sa imong ginahuna o gibati. Di ba? Ang bata nga nakasala kay nabuak tong figurin mga dayan-dayan dito sulod sa balay nga mahal ra ba kayo? O pag-uli sa ginikanan nahadlok ang bata nga bunalan sa ginikanan kay mahal ra ba kay itong figurin itong nabuak nga nasangkilan sa anak, no? Unsay gibuhat sa bata, galuhod-luhod siya sa iyang inahan o siyang ginikanan kay haron lang magpakiluoy siya aron di siya bunalan. Karon kay iya mang giludhan iyang ginikanan, gipasabot na ba nga gihimo niyang Dios tong iyang ginikanan kay iyang giludhan? No way. Sa to pa kamong mga dili Katoliko kung muluhod mi atubangan sa larawan sa usa ka santos, ayaw ninyog sabta din nga gihimo namong Dios. Tanawag unsay gitudlo sa Katoliko, unsay doktrina sa Katoliko, kanang muluhod mi atubangan sa larawan, veneration ang pagtawag ana, ang pagsabot ana pagtahod, dili na pagpakadiyos. So, makasabot lang yun mo kung undangan ninyo ng inyong pagsabot nga basta yukbo gani latria ra gyud. Kay kami mga Katoliko, yukbo mami sa mga santos, mingon din mo nga gihimong Dios ang mga santos. No way. Dili gina doktrina ng Katoliko. Dishonest mo ana. Inyong kuha na kana sa argumentation fallacy na, no? Kana bang imong atakihon ang doktrina nga dili doktrina sa Katoliko. Di ba? May ka mo ni doktrina sa Katoliko nga ipakadiyos ng rebulto, di man na doktrina sa Katoliko, bawal na. Balo ko ana mga igsoon. So wa naman tayo igong panahon, no? Hangtod sa sunod Sabado pohon kini inyong sulugon Silbert Donduyano sa ngalan ni Attorney Abbas. Sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. God so loved the world, He gave us His only Son, Jesus Christ, our Savior.
His more Mga igsuon ko diha ni Kristo, maayong hapon kaninyong tanan. Ang Catholic Faith Defenders Incorporated, ubos sa ministry sa Bible Apostolate, sa atong diocese, Diocese of Dipolog, mudalit kaninyo ning lanog sa kamatuuran, diin pagatukion ang kamatuuran, ug butubag sa kalibog sa pagtulunan sa simbahan. Ang simbahang Katoliko nga tinukod ni Kristo alang sa kaluwasan.